hear our cry. Oh Lord, we need your mercy and we need your grace today. Yes, we do. Hear us as we pray. Sing it, our Father. Our Father. RPN, Radio Philippines Network Incorporated, DXKO. 1368 sa dial sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda dini sa Daklayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawan, andam na serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang pulong sa Dios, Espiritu kini o kinabuhi. Juan 6:63. Ang pulong maoy moayo sa imong sakit. Ang pulong maoy mosulbad sa imong problema. Ang pulong muhatag og kalipay nimo. Ang pulong muhatag og kalinaw nimo. Ang pulong muhatag og kinabuhing walay katapusan. Paminawa si Pastor Alfred Berandal Kaslam. Matagbuntag og matagabii. Sugod alas 4:30 ngadto sa alas 5 sa matag buntag ug alas 8 ngadto sa alas 9 sa matag gabii. Sugod adlaw Lunes hangtod sa adlaw Domingo. Pastor Alfred Berandal Kaslam dinhi sa RPN DXKO Tele Radio. Daghang salamat. Praise God, may gabi sa tanan, no? Hallelujah, nanasad mi diri mga igsuon para mag-share mi sa pulong sa tungbuhi nga Dios. No, nanasad mi ni Ate Donya Joy. Hallelujah. So, may gabi una sa tanan gyud among i-greet among pastor, Pastor Alfred Kaslam ug sa iyang asawa si Pastora Jima, sa iyang anak si Dara, si Dave, si Joas ug si Jiho. May gabi sa inyong tanan dia pastor. O sa tanan mga nagsunod gyud aning programa gyud diri sa RPN DXKO Teleradio. May gabi sa diha ni Joseph diri silingan ra. Joseph Hugilon. O may gabi po diha sa Agora sa nilang Sister Lanilyn Milo, ni Brad Mulo ug siyang mga anak. May gabi po nila ni Nili, nilang Luisito, no nilang ay namday si ay dire. O asa pa to ikaw te kasi mo igreet Ay, may gabi May gabi sa tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat mi sa Ginoo nga kami naman dire nga mag-share sa iya nga pulong kanang may gabi diya sa Bohol sa ila ni Pastor Yumo o ang mga membro sa ani Juan Claveria, sila ni Pastor Jory Catarata o yung mga membro o sa Mat-E. Si Pastor Bernie Sinagunya. Oh, o ang taga Balingasag diha dili na bili lang namon isa-isa. Namo isa-isahon may gabi diha sa inyo taga Lagonglong o taga Salay. Basta sa tibuok kalibutan kay Juan Manisya kanang live og sa kay Pastora Bibian Lizardo diha sa Manila, Laguna. Ay. Sa kwan ko pa di ay sa ako pamahal sa kinabuhi sa Saudi, sa bana ko og sa Dubai kay tata og kay Nin sa Japan. Mga anak padanang mo paminaw dinhi kay daghan gyud mo makuha nga pulong sa Ginoo. Amen. Unsa pa imo? May gabi day po diha sa kuan sa Opol Market daghan man naminaw din na ilang sa Mulugan silang Ate Annabel Petalio siyang mga anak ila ni Brad Kukong Sis Ryan o may gabi po ni Ma'am Jane nga si Ma'am Jane Janlo nasa gawas
O manggabi pod ni Ate Cecil Interina, ni Ate Jeannie, ni Ate Mila Sindera. Ano to ba? Wala pa. Oh. O may gabi po din na di ay sa Indahag, ilang Sister Lalang, nilang Ate Anita, ni Gadgad, o sa tanan mga silingan din na ani apil sa among sil group. No, nga daghan kay na sila diha mga igsuon. So may gabi sa inyong tanan, ni Mami Candida, o sa daghan pa, no? Daghan pagid kay mga igsuon, dili na gid namo sa tagsaon kay dili mahuman ang isa ka oras, no? Tungod sa amen. kadaghan, no? Sa Dalugdog di ay Dalugdog family. O may gabi sa inyo yung tanan din ha. Kutob sa maabot ani nga programa, no? Human naman sa Bohol Tinoy lang Sister Marie Chris, Pastor Chupilo Yumo, Sister Lia, Brad Tuto, may gabi sa inyong tanan din ha. Mga igsuon. Hallelujah. O ang uban dili na namo mga panganlan tungod kay daghan na kaayo so magampo na tate. Ay, kanang si Kwan pa di ay si Sister Olive. Sister Olivia. Tibok niya Kwan pa ni Junia. Malay og sa mga Dilaganar family diha sa Balingasag. May gabi sa Sir inyo Ann. tanan, Luzon, Visayas, Mindanao kay tibok man ni sa kalibutan kanang live. Live. So, before me mag-share sa pulong sa Diyos sa mga igsuon, mag-ampo sa ta. Hallelujah. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father God, we come to your presence in the name of Jesus Christ of Nazareth and by the power of the Holy Spirit. Father God, salamat kay Ginoo Lord nga naabot kami diri sa RPN DXQ, O Lord. Safe and sound. Salamat, Lord, nga super ka madaogo namong kinabuhi. Salamat sa mga milik nga dugo nga nagtabon ka namo sa Heavenly Warriors Angels nga nagkural ka namo, Lord Jesus. Salamat kaayo nga super mi kamalipayon madaogon even Lord adunay mga buhat sa kaaway. Apan salamat Lord Jesus nga nagmadaogo nami tungod kay gidaog na nimo ang kalibutan. Salamat ning kagabion Ginoo nga imong ngalan mo matuboy, imong ngalan mo pasidunggan sa mong kinabuhi. Salamat kay Ginoo Lord nga tanan Ginoo Lord tanan mong pagabuhaton karon Ginoo imong ngalan mapasidunggan ug salamat Lord nga tanan mo gawas sa baba espiritu kining kinabuhi Amen. tungod kay imong pulong Lord mo kini mo buhi sa mga espiritu nga patay Ginoo tungod sa sala ug salamat Ginoo nga unsa man among nabuhat Lord God hallelujah sa pulong sa hunahuna sa buhat Amen. pasayloa kami Ginoo salamat sa dugo ni Kristo Jesus nga giula sa krus nga mo'y naghugas sa mga kalapasan nga walay mga hindrance Ginoo sa mong pag-share sa mong mga pulong karong urasa. Amen. Ug salamat Lord. Hallelujah Jesus, Holy Spirit amo kang gina-acknowledge tungod kay giilak ka namo nga the best teacher, guider, Yes, enabler hallelujah. sa mong kinabuhi Ginoo. Kung wala ka Lord, wala kami mahimo. So salamat Ginoo Lord. Karong kagabion Ginoo Lord Jesus nga ang mga pulong nga among i-share Ginoo Lord tukma haom Ginoo sa gikinahanglan sa mga katawan. Salamat Lord nga daghan gayud ang maminaw karon Ginoo. Salamat sa ilang Amen. idulungog Ginoo nga espirituhanon nga imong giabrihan. Lord, salamat Ginoo nga madasigon sila nga naminaw, mamati sa imong mga pulong ning kagabion. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan ug bisan pa ikaw espiritu sa distraction, you Satan, demons, evil spirit, the powers, the rulers, the host of wickedness, even ikaw, God of this world, witchcraft, spirit of death, I bind you in the name of Jesus. Yes, Nga hallelujah. mabalik ka dito sa hadis, nga dili ka makapangilabot ka namo, ug dili ka makadistract bisan sa mga huna. In the name of Jesus. Salamat Father God nga salamat Lord nga tanan namong buhaton karon gikan sa pagsugod ngadto sa mong paghuman Lord. Hallelujah. Nga super mi ka victorious Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan bisan pa Ginoo Lord mga espiritu sa mga witchcraft dili nga dapit dili mo makapanghilabot, dili mo makaduol kanamo in the name of Jesus. Salamat Father God kining tanan Ginoo akong ipasalamatan diha kanimo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo nga Nazaretnon uban ang gawam sa balaang Espiritu Santo. Amen ug amen. Padyuta. Magabi di ay sa amo Pastor Juan Caslam, Pastor Jima, ang upat niya ka mga anak nga gwapa-gwapo. Nga gwapo tanan gwapa. Amen. O kang Janil day may gabi dyan Sir Ermi. Sir Ermi dyan, may gabi og sa kay Sir Lydia, Shirley. May gabi Sir Lee at si Sir Ed, may gabi Sir dia. Ermi di ay among kuan dito sa baan ba. Si Aldrin may gabi. Ako sa una? Oh, ikaw sa te. Ang ako karon ikas sir sa Hebrews 12:2.
looking unto Jesus Christ, the author and the finisher of our faith. Kanang mga kaigsuonan, kini siya mututok ta sa pulong sa Ginoo, dili ta mututok sa pinulungan sa mga tao, kay ang kung pinulungan sa tao mo kwan lang man na siya, mawala lang man na Laya. siya, di ba? Laya. So kini mga kwan kaigsuonan, kining mututok ta sa pulong sa Ginoo, grabe ni sa una, ginakuan ko lang example lang ako, ang amo kwan kinabuhi kaniadto mga kaigsuonan, kay gatuuman ko sa tao kung unsay ako madunggan, may napagani ko habak sa pag-abot. Gilad. May nako habak kaniadto mga kaigsuonan pag abot namo dinhi sa kwan sa CDO. Dayon nagbon agin mi na man gyapon, suot ko man gyapon ang ako habak. So kadto nga time mga kaigsuonan, simpre kay wala pa naluto sa pulong sa Ginoo ba, tuo sa mga kwan mauni mauto ana mga Compromise pagkaon ana ba, compromise pa kami gihapon sa kalibutanon. Sa 22 years namo didto sa una namo nga church, mao na ang mga kaigsuonan nga dinhi pa ko nakakuan sa pagtudlo ni Pastor Kaslam sa atoa nga dili gid ta di ay pwede nga magtuo o magtutok sa pinulungan sa mga tao, kay dili jud di ay maminaw ang Ginoo sa ato. So mao na mga kaigsuonan nga kung mututok ta sa kung pinulungan sa mga tao, pildiro jud ta ug malipay ang yawa. So mao na mga kaigsuonan nga kanang kumututok ta sa pulong sa Ginoo, hayahay. Hayahay kaayo nga super gyud hayahay. Amen. Super victorious og super pagyud amin. So Amen. mga kaigsuonan nga kini nga verse nga gi share ko sa inyo kanang didto ta mututok sa pulong sa Ginoo, kay Amen. kay kung mututok ka sa pulong sa Ginoo, nag-ingon siya nga ang musalig mong mutuo diya kaniya dili jud maulawan, Dili magmahay. dili magmahay. Mao na ang mga kaigsuonan nga sa tinuod lang diri ko na mold sa teaching ni Pastor Kaslam. Kay sa una mga kaigsuonan, sus ambot lang gid ko kaniadto sa amo sitwasyon una 22 years. 22 years nga born again. Asa naman to di ay ang wali sa amo magtutudlo o gabasa man ko kanang Bible, pero mura gipadaplin ko ba ang pulong sa Ginoo kaniadto, kay mga murag 80% ko nagtuo sa tao, kay mauni mauto ang pulong sa Ginoo, murag wala na gani na 20% kay didto naman ko nagtuo. Mao na mga kaigsuonan nga dili gid ta di ay mutuo sa mga kung pinulungan sa tao, kay delikado ta. Kay Tinunglo, mamahimong tinunglo. ang Ginoo dili gyud, mas kung saan pa na nga ampo nga ato nga ginapangayo, og labi na gyud sa mga sakit, Lord ayuha ko, Lord dili nubo ang imo kamot nga dili mag-ayo sa ako, Lord kining tambal ginaampo ko nga imo ni sa hatagan gahom nga maayo sa ako lawas sa ako sakit, dili di ay mga kaigsuonan, dili gyud mutuo o mag-ayo ang Ginoo sa ato kinabuhi, dili siya magpakita sa iya mga milagro sa ato kinabuhi, kay nakabalo ba ang Ginoo mas kung saan pa na nato nga tago sa tao matago, di ba? Pero sa Ginoo hayag man ang ato mga binuhatan, hayag ang ato mga pinulungan, ang ato unahuna, kay ang Ginoo lang biya ang nakasayod kung unsay madangta nato sa ato nga kinabuhi. Mauna ang mga kuan kinagsunan nga magkuan gid ta, magtutok gid ta sa pinulungan sa Ginoo, kay ang Ginoo siya lang makaluwas sa ato, wala nay lain. Unya kung mutuo ta sa pinulangan sa tao, pildiro ta, unya ang yawa malipay. So mao na mga kaigsuonan nga diri pa ko nakasabot pag-ayo sa pagtudlo ni Pastor Kaslam sa atoa, kay Jesus kaniadto nakaingon gid ko sa Ginoo, Lord pasayloa lang ko nga dili na ni na mahitabo kaniadto ang nahitabo sa amoa, dili na ko gusto nga mahitabo pa ni karon, kay sus ambot lang mga kaigsuonan abroad
abi nila siguro kay abroad ba kanang daghan kwarta ana-ana, pero kung nakahibalo lang mo sa sitwasyon namo kani adto nga didto mi nagtuo sa pinulungan sa tao, naambot lang makaingon gyud ka nga kalapait jud. Mao na nga pasalamat ko sa Ginoo nga niya kami sa kay Pastor Kaslam, pito na kami daha ka tuig, nakaingon gyud ko nga hayahay og ikaduwa mga milagro sa Ginoo sa amo kan panimalay sa bana ko, sa amo, sa ako. Grabe mga kigsunan ba. Makaingon gyud ko nga, Lord, salamat kaayo kay gihatagan pa nimo kami chance, kay kun wala pa ambot lang kun didto pa kami sa pikas mga kigsunan, dili gid ko maulaw kay tinuod biya na. Tinuod ang giingon ko diri, nakadungog ang Ginoo, nakahibalo siya. Pasalamat gid ko nga gitagaan pa kami niya chance. May isa ka babae nga nag-ingon nga mauni mao to. So hayahay na mi karon, ambot lang kun gapaminaw siya karon, pero kun wala ka gapaminaw o gapaminaw ka karon, may gabi idi sa inyo. Mao na mga kigsunan nga dili gid ta mga kigsuran magtutok sa pinulungan sa tawo, kay anak karon uy kwan man na siya hala kun unsa pagani ang madungga nato nga ato tuudan magkalapait gyud mga kigsunan ang ato nga kinabuhi kun mutuo ta sa pinulungan sa mga tawo, kun dili dirita sa mga pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo mga kigsunan makahatag yun sa ato kaayuhan, pag-asa, kaluwasan, tanan nga naa sa pulong sa Ginoo naa gid diha ta. Mauna mga pankigsunan, kung may naa gani kamo nga mga friend nga mga born again ko no, pero kanang isugid gyud mga kigsunan nga anak pareha na karon o dili sila mutuo nga ang espiritu ang sakit espiritu, dili sila mutuo nga ang sakit gumikan sa sala. Maunang kulang sa ilang mga kigsunan ug sa amo didto mauna ang kulang kay kun kumpleto pa na didto unta wala namin naglukso, wala namin nagbalhin kay pareharam na, pero may kulang kamo nga mga born again diya ayaw nyo ipataas ang inyo nga kanang ingon nila nga kanang pride chicken. Kung may kulang pagani sa inyo pag eskwela mo kay aron tong makahibalo ka mo ba kay daghan kani adto 22 years kami daghan pa di ay ang kulang sa amo ana. So kamo di ang mga pastor nga magtutudlo pag eskwela mo kay aron to nga itudlo ninyo ba sa inyong mga membro kun asa gikan ang mga sakit, kay didto sa una mga kigsunan wala gina namo na dunggan. Mauna nga sa didto pa kami halos kada bulan ato ako sa doktor, gamay nga diferensya ang mga anak ko pa doktor na dayon ana nataranta na ko ba kay bas unsa ang mahitabo. Pero mga kigsunan sadya kami kay Pastor Kaslam nakaingon gid ko nga hayahay kami ang pinakahayahay nga nagbalhin diya sa kay Pastor Kaslam ko lang uban diya nga nakadungog pag eskwela mo aron to madungangan ang inyo nga kahibalo ba kay ako kani adto abi ko born again na kami insakto na kami ba, pero may naapa di ay ang kulang didto mga kigsunan ang mga sakit. Siyempre pag human ampo sa amo pastor Pastor Joy dalan na ang imo anak dalan na sa ospital kay aron dili grabihan, aron dili maglala. Pag abot mga kigsunan sa ospital naglala man tag 1 week kami na didto gabakasyon sa ospital. Mao na mga kigsunan dira kay Pastor Kaslam wa na gid 7 years na kami diya siyempre kay insakto biya na nga ang sakit balik-balik lang man na, pero kay kabalo naman mi kun unsaon kay dira naman mi gatutok sa pulong sa Ginoo, wala na mi gatutok sa pinulungan sa mga tao kung unsa pa na diya halaka ana kinanglan magpakwan magpa-immunize kamo lang dito pa immunize kay kami dili na kami pwede anang na immunize nami sa pulong sa Ginoo. Amen. Mao na mga kigsunan nga tutok lang gid ta sa pulong sa Ginoo, wala nay lain mga kigsunan kung magtutok ta sa pulong sa tao madepres ta
maguna-una ta dan dili na ta dan makatulog kay mao na dan ang gi-inject sa yawa nga ana o kwan mauni mo to. So kita ang ato huna-huna kita man gahatag sakit sa ato una kay siyempre maguna-una ta kay halaka ingunikwan kwanto kuno ana so dili na dan ta makatulog kay mao naman tong ato na dunggan mao na tong na sulod sa ato una-una ang halaba bitaw ba ana so dili na ta makatulog. Turok si muna-una. Oo. Ang ato naman una-una may ato kontra kay siyempre kay dito naman ta nagtutok kay nagtuon naman ta so mga kigsunan usbanaan ninyo ang inyong mga una-una tutok ta sa pulong sa Ginoo. Mora ta mga kigsunan isa lang man to sa ka-verse pero kwan ba kanang Ako, impact. dako nga impact ba kay dako ya migikan kani adto pero karon wala na kami di mga kigsunan gakuha na kami sa pulong sa Ginoo diha na mi gatutok mo ng amo nga vitamins. Amen. Salamat. Hallelujah. So, Ako tinuod yun naman ang mga partner. igsuon. Amen. Tinuod yun ang mga igsuon nga, mututo kita sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong mo gyud sa Ginoo mga igsuon, mo encourage ni perminti sa atua. I-encourage kita ni perminti. While ang pulong sa tao, i-discourage ka. Niya, klaro kay igsuon nga diha sa Jeremiah 17 verse 5 nga, musalig ta sa tao, di mahimot ang tinunglo. So mututok kita, no? Tinuod yun itong giingon ni Ate Dunya Joy nga, mututok lang kita sa kuan, pulong sa Ginoo kay, kung ang pulong sa Ginoo atong tutukan igsuon, makasiguro gid ta nga, naagid ni matumang gid ang pulong madigid mausab, no? Mahanaw man ang langit ug ang yuta, pero iyang pulong magpabili ni sa walay katapusan mo nang kaing dag super ayahay ta kay sa kung saon ta sa kaaway nato sa kalibutan, pero nakabalot ta kung nagtutok sa siyang pulong nga huma naman gidaog naman sa Ginoo ang kalibutan, pildi na siya. Pero iyan ang yapon ta mo suko lang ba? Mo naging ni pastor. Suko gyud na siya sa pildiro na, iyan tang hinadlokon, di ba? Amen. No, muna igsuon nga salamat gid ta nga na nagtudlo sa tua, no? Nga kanang atong leader nga kanang duwir pud sa pulong sa Ginoo. Munang matakdan pud ta nga duwir pud ta sa pulong sa Ginoo. Kay kun sa ang atong unsa ang magtutudlo mo pud na kita mga igsuon nga gitudloan. Hallelujah. Amen. So muna igsuon nga kanang looking unto Jesus, no? Diha lagi ka Jesus kay kung mututok ta ka Jesus sa iyang pulong kay si Jesus ug ang iyang pulong usara man gyud kung mututok ta igsoon dili gid ta dismaya, no? Dili gid ta kanang ma-discourage kung dili kanunay gitang kanunay tang ma-encourage kanunay tang kanang malaumon ta ba permente kay iyang mga promise ato always man gid nga yes, no? Nga matuman man gid sa atong mga kinabuhi mo na nga padayon gid ta mga igsuon. Hallelujah. So ako po igsuon mabasa diri sa 2 Timothy 2:19 kay na-bless kay gyud ko ani nga kanang verse mga igsuon kay kanang para mo gyud siya sa ato no? Kung basahon, no? 2 Timothy 2:19 apan ang lig-on nga sukaranan nga gipaymutang sa Dios dili gayud matarog ug niini naisulat kining mga pulunga nakaila ang Ginoo sa mga iya ug ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og dautan, no? Ang Ginoo nga panalangin siyang pulong. So mo diri igsuon nga na bless ug kay ko ba kay kanang ingon man sa John 10:10 nga klaro man gid sa John 10:10 nga ang atong kaaway ni ani siya aron sa pagpatay, aron sa pagkawat, aron sa paglaglag. No muna trabaho sa yawa, munang trabaho sa yawa. Muna usay nga sa atong kinabuhi po di ta kabantay ba nga oy di man nato kontra atong bana, di man nato kontra atong anak, di man nato kontra atong silingan. Ang ato ring kontra igsuon katong yawa nga nag-inject sa atong kaaway, sa atong kauban, di ba? So muna sa igsuon nga kinahanglan gyud ta mabinantayon gyud ta kay ingon guys siya nga be wise like a serpent and be humble like a dove. Nga kinahanglan nga kana bitong mubarog gyud ta igsuon ingon sa siyang pulo nga apan ang lig-on nga sukaranan nga gipaymutang sa Dios dili gayud matarog. Unan di kita matarog mga igsuon, no? Nga bisag unsaon tag discourage sa atong kaaway igsuon, bisag unsa iyang gamiton, bisag kinsa iyang gamiton para kita kanang sulayan atong pagtuig igsuon. Usay bitaw kanang makatumpang ta, usay sa di nato mabantayan, pero salamat sa Ginoo nga ang Holy Spirit ba kanunay nagpa-remind sa imo nang ikaw sa imong kaugalingon makahinulsol ka nga Lord sa ilo ako Ginoo nga dili day maayob akong gibuhat nga dili day tao akong kontra kun dili ang yawa nga nagamit sa tao no muna nga
kumututok ta sa iyang pulong nga igsuon, dili gid matarog ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Amen. Dili gid ta matarog bisag sama ra gud anang kanang muna gingon igsuon nga be wise ta kay sama bitaw sa illustrate bitaw nga kanang unggoy nga kanang naglumba ang tao ba nga kinsay makahulog sa unggoy. Naglumba ang huyuhoy o kining hangin. Di ba ang hangin igsuon kusog man na siya kayo kanang bagyo. Unya ang kining huyuhoy hinahinay lang na siya. So nagkunti sila kinsay makapahulog sa unggoy. So karon kay ni banat na ang unggoy to anas kahoy. So gibanatan siya sa kusog kay nga hangin. So wala man ginatarog, wala man ginahulog ang unggoy mga igsuon. Kay nanggunit man gid siya maayo. So dito na pag-abot na sa huyuhoy, so pagkuha na sa kanang unggoy igsuon, lingkod-lingkod siya sa kahoy, huyuhoy na, ang huyuhoy, nahinay, rabi na siya. Agoy, kay nakatulog man ang kanang kuan, kanang unggoy, dito siya nahulog. Munang kita pa sa itong pagpangalaga, dito mo kumpiyansa igsuon nga, gamay ra na nga kuan. Dili tulog-tulog ba? No, okay, abi ni mo nga, uy, okay ra ni, kaya rin na ako. Pero ang yawa rin igsuon, nagtanaw ba na siya? No, kay accuser gid ang yawa, kumpiyansa kay ni siya, okay ni, motaki na siya. Pero kung ikaw igsuon, kanang kuan ka igsuon, kanang puno ka sa pulong sa Ginoo igsuon, muna giingon igsuon nga, be wise like a serpent and be humble like a dove. Kinahanglan wise sa igsuon, wise ginyawa. No, kita pa nga mga anak ta sa Ginoo, wise pud ta. No, muna ingon sila nga sa una ilaron ta sa yawa, karon yawa na tong ilaron. Nga naman igsuon, mandaog-daog man ginang yawa. Pero pag makasabot ta igsuon, makasabot ta nga naatay gitagaan ta kumpletong armadura, no nga mao ang pulong sa Dios igsuon, muna tong gamiton. Muna giingon ni pastor kanina nga unsa man nimo ang armadura nimo imong hinagiban kung sige ra nimo nagbairon, mamubo na kadugayan. Kini gamiton nimo na. Sa sige nimo bayad mamubo na nya way gamit, no? So wala siya pulos. So kinahanglan nga ingon gani ang iyang pulong sa Ephesians chapter 6 pa yung sa unahan igsuon nga kinahanglan isulob ninyo inyong tibuok nga armadura. Armadura nato igsuon mo ni ang pulong sa Ginoo. Mo ni ang hinagiban nato igsuon nga pag mo atake ang yawa, no? Mo gamit siya bisag unsa igsuon, kabalot ta mo sukol, kabalot ta mo gamit sa atong armadura. Nga dili ta mahimong ignorante igsuon nga kabalot ta mo sukol, no? Gamit nato ang pulong sa Ginoo igsuon kay ang pulong sa Ginoo gamhanan gini siya, no? Gamahanan gini sa igsuon bisan ang uban mula ginagiingon igsuon nga ang uban nga para atong nangalaglag baho man gina ang pulong sa Ginoo nga makamatay para sa ilaha. Pero sa ato nga mga niluwas gahom gini siya, no? Gahom ang pulong sa Ginoo nga kanang gihimo na tong armadura munang makasukol ta nga dili kita matarog igsuon, lig-on ta, no? Kay ang Dios ang iyang pulong mo'y ligo na to nga pasukaranan igsuon nga makapadayon ta sa atong pagpangalaga hantod sa pagbalik sa Ginoo. Kay musugot lagi ta sa dili natay kaaway igsuon nga kawaton niya imong kalipay, no? Gusto siya patyon ka, gusto niya magkaguliyang inyong pagpuyo, no? Kanang gusto niya gubot. Di mo man kanang gusto sa yawa igsuon nga gubot inyong pamilya, walay kalina, walay kalipay, walay gugma mo na iyang buhaton mo na iyang gusto nga mahitabo. Apan ang Ginoo ni ani siya aron ang tanan nga namuto sa iya makabaton ang kinabuhing madagayaon. So ang atong kinabuhi karon madagayaon na kay nituo man ta kang Lord Jesus. No nga di kita makatarog nya ingon pag isa diri igsuon nga ingon sa diri niini nahisulat kining mga pulunga nakaila ang Ginoo sa mga iya ug nakaila ang Ginoo sa mga iya igsuon na ilhan ta sa Dios nakaila gid ang Ginoo kung kinsa gid ang iyang tinuod nga mga anak kinamay nagpa-anak-anak lang anak ko sa Ginoo pero kung tan-awon niyang kinabuhi igsoon compromise kaayo di ba no mo adto pa maganig muduol pag mamamarang kay na ipabarang mo kuan pa igsoon dagkutan pag kandila pero tan-awon nimo siya igsoon bunagin kuno siya, nagsimba siya matag Domingo, no? So, diyan mo maila igsuon ba nga, bisag kung saan na to glimbong, dili kita makalimbong, malimbungan na to ang tao, pero ang Diyos di na to malimbungan kay, nakingon siya sa Hebrew chapter 4 verse 13 nga, walay natago gikan sa Dios, ang tanan dayag gid na igsuon. Amen. Nakita gid niya kay, ang pulong niya, ingon siya sa Hebrew 4:12 nga, ang pulong sa Ginoo, buhi og abtik no nga muisisa sa atong unahuna sa atong kasing-kasing sa atong espiritu sa atong kalag sa kinauyok-uyukan hantod sa atong mga lutahan
No? So wala gyud matago igsuon, wala bisag mingon pa ta sa atong mga igsuon nga okay ra ko, pero deep inside nimo igsuon nahibalan ka sa Ginoo. Kung unsa yung sitwasyon sa imong kasing-kasing kay ang Ginoo nagtan-aw na sa atong kasing-kasing, wala nagtan-aw sa atong outward. Ang yang gitanaw atong inward, atong tinuod nga pagkakita, ang atong kanang the inner man, ang atong tinuod nga pagkatao. Kay ang tinuod nato nga pagkatao igsoon dili ning kita makita nato nga unsa ta kagwapa karon, kun dili ang tinuod nga pagkatao mo nang atong kasing-kasing igsuon. Amen. Nga mo nagitanaw sa Ginoo, diya sa mujad sa tao igsuon. Ningon magani ang Ginoo kang Samuel nga, ingon siya nga, muna ni siya Ginoo, muna ni siya, ingon ang Ginoo, dili kay ako, dili ko magtanaw sa panagway sa tao. No, klaro kay ang pulo nga, ang Dios dili siya mo tanaw sa panagway, kundi ang kasing-kasing mo iyang gitanaw. No, ingon siya nga, nakaila ang Ginoo sa mga iya. No, nakaila ang Ginoo igsuon ba, bisag, unsaan ba nato pagpapretend, atong kinabuhi nga, kanang, abi nato igsuon kanang walay nahibalo bitaw, pero mula ginagiingon nga wala gi matago tubangan sa Ginoo. Ang tanan daya gid na bisan ingon siya sa Mateo 10:30, no? Ingon siya diya nga even ang atong mga buhok naihap na sa Dios. No, kinsa may tao karon nga bright kay makaihap sa buhok, no? Siguro na makaihap ana nay gamiton nila nga unsa diha, pero kung imong yung karon igsoon nabay bag-ong niturok nga buhok, nay ka nang mubo, nay taas, di ba? Murag tung sa tawhanon gabi siya kalisod, no, maihap ang buhok, pero ang Dios naihap na niya igsuon, maihap niya pila ang natagak, no, kana manudlay ta, naihap na sa Ginoo kita, sa manudlay ta igsuon, kana mabilin sa sudlay dita makaihap ana kay gubot kay na, pero ang Ginoo nasayod kung pila na kabuok igsuon. Amen. Munang wa jud tay malilong at tubangan sa Ginoo, no, muna igsuon nga nakaila siya kung kinsa ka, munang kita. Munang ako bitaw sa akong kinabuhi bitaw mo ana ko Lord, salamat Ginoo nga kanang nakailagi ka Ginoo kung kinsa ko, kay wala joy laing nakailas ako agawas jud sa imo ha Lord, kay ang akong kasing-kasing na search gud na nimo muna nga kanang naay kanang mga pulong usahay nga murag i-discourage ka, pero tugad bidag glory nga ang pulong sa Ginoo mo ni muligon sa atoa. Ligon nga pasukaranan mo ning mo ganing niingon gani ang Joshua 1:8 nga ayaw gud ninyo ibulag ang basahon sa balaod kining pulong sa Ginoo nga di nato ibulag, kay once ibulag ta ni mga igsoon pildiro gud ta, no, pildiro gud ta. Unya niingon siya sa pinadayag 1:3 nga bulahan ang mubasa, ang mamati ug ang nagtuman, no, dili lang ta mubasa, dili lang ta kay namati ta, no, mas labaw na gid nga bulahan ta igsuon kung duwer ta sa pulong sa Ginoo. Amen. No, magtutuman ta ba kay kung kuan bitaw kung iguratan sige tagbasa atong nabasa namo ning giingon diri sa pulong sa Ginoo nya labyan na nato nya bisan nakabalot ta nga sala atong gibuhat ato ri gyapong buhaton. So ingon siya sa Santiago 1:22 nga ayaw ninyo limbungi inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lang sa pulong, hinuon tumana kini ubot pa sa butig suon nga mahimo gitang duwir sa pulong sa Ginoo. Amen. No nga kana bitaw mahimo nato dili nato mahimo sa atong paningkamot lang nga pinaagi sa atong kaalam, pinaagi sa atong kusog, dili, no? Muna gingon nga not by might nor by power but by the Spirit says the Lord of hosts. No nga we can do all things ingon siya sa Philippians 4:13. Mahimo nato ang tanan pinaagi kang Kristo nga naghatag ka natong kusog. Di nato na mahimo igsoon sa ato lang pagpaningkamot oy kay ang atong pakig-away diri sa kalibutan dili baya pinaagi sa batok sa dugo ug sa unod kundi dili baya igsoon atong pakig-away batok sa mga daotang espiritu. No, ingon di butang munang gibutang ingon di igsoon nga no the powers, the rulers, the principalities, the host of wickedness. No, mayana muna tong mga kaaway, igsoon mo tong kaaway. Kana siya munang atong gipakigbatukan nga dili nato mahimo kung nagsaligta sa atong kusog nga magdalatag pusil, no, magdalatag sundang dili man nato na sila makita igsoon. Amen. Kay espiritu man na sila. Muna nga, dili na kita, salig na kita sa pulong sa Ginoo. Okay, ingon siya sa Romans chapter 13 verse 11 nga, ang musalig sa Ginoo, ang musalig siyang pulong dili gid maulawan. Amen. Dili gid magmahay. No, ay gusto sa ayawa sa igsoon nga pakaulawan ta. No, gusto sa ayawa sa nga kanang pakaulawan ta. Pero ang pulong sa Ginoo always gid nag-encourage sa atoa. Go on, padayon gid ta kay ngano man. Kung magpabilin ta, kung maminaw ta sa pulong sa tao, igsuon nga, discouraging man ang pulong sa tao. No nga, mag-judge na according sa ilang nakita mo na ang tao. Mag-judge na sila
Sumala silang nakita, pero ang Dios dili. Ang iyang gidjad sa ana igsuon, ang imong kasing-kasing nga kanang even nga usahay dili ta masipya sa atong mga pinulungan, but ang Ginoo nakita lagi niya atong kasing-kasing nga naginulusulta. Mo na igsuon nga kanang ang pulong sa Ginoo ba mo na makaingko kung wala pa gid ang pulong sa Ginoo, ambot unsa gyud ang kinabuhi sa tao karon. No unsa ang kinabuhi kalapait, kaguliyang, pero not glory to God nga ang iyang pulong gipadala mong gid niya para makabaton tag kalipay, kalinaw, gugma, Amen. kadagaya sa kinabuhi. Nga ingon pagid siya sa Psalms 120 verse 7 nga, 107 verse 20 nga gipadala niya ang pulong, yang pulong para moayo sa tanang nagkalain-laing mga balatian mo nang supil kita kaayahay mga isuon, no? Nga bisan sa among kanang kuan bito TJ pag panglakaw, usay padunggon mi sa yawa nga nay mga tao nga magbugal-bugal sila. Pero birahan din namo sa pag-ampo. Salamat nga ikaw, espiritu sa bugal-bugalon. I bind you in the name of Jesus. Di ka kaimutang, di ka kaimutang. Anaon ginamo na kay nga naman. Atong dili mangguta, dili mangguna sila tong kaaway. Ang yawa nga nag-inject sa ilaha nga pagbugal-bugal din na. No, anaon bitaw pero to God be the glory nga kabalot ta mo gamit sa atong armadura. Amen. Munang mga kuan ba mga kuha na sila kanang mga gamit sa kaaway, gigamit na sila sa yawa nga wala po na sila nakabalo. Di ba? Muna niyo nang Ginoo nga pasayloa sila. Pasayloa sila kawa sila mahibalo silang gibot kay ang yawa man. Para ni Judas ba nga sa dihang gitraidor na si Jesus, no? Sa dihang gitraidor niya, kay disulod man ang yawa sa iya ha, yang gitraidor napasay pahalok-halok, no? Giya bitong gitraidor, pinaagi sa halok. Pero nasayod na ang Ginoo ato tanan. So unsay gibuhat ni Judas sa dihang nigawas na ang yawa sa igsuon, grabe ang basol niya. Di ba nagkuan siya? Ayak pa siya nakarealize. Naghikog. Oh? Naghikog si Judas ba? Kaya dili siya kapasaylo siyang kaugalingon. Tungod kay nasayod siya nga iyang gibuhat, dili gid maayo. Amen. No? Muna nga magbantay gid ta igsuon nga kinahanglan nga kanang maging wise gid ta mga igsuon. No kay no nya ingon siya diri igsuon. Dito ra gihapon ta sa 2 Timothy 2:19 nya diri ingon siya nga ang tanan nga nagsampit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og dautan. Abi man gud ninyo igsuon sa diyang nahibalo na ka. Kay balo na ka sa kamatuoran. O ang kamatuoran sa ning nahibalo ka sa kamatuoran, muni mo hatag sa imong kagawasan. Unsa man ang kagawasan? Kagawasan nga di na ka maulipon sa bisyo, di na ka maulipon nga mga bitka, di na ka maulipon nga mamakak ka, manlimbong ka, di na ka maulipon anang tanan igsuon nga mga gapo sa yawa. Unya, sa dihang nahibalo ka sa kamatuoran ug igsuon, unya mo buhat ang gihapon ka. Ingon ang Hebrew chapter 10 verse 26, wala nay halad sakripisyo, human kapasidan-an ang tao. Amen. Hallelujah. Kung nagbuhat ng yapong ag sala igsoon, nga nakaibalo na ka sa kamatuoran, samara nga pagbuhat nimong sala, gilansang nimo si Kristo. Di ba? No? Sa tiyang human kapasidan-an ang tao ba? So, kana sigurong tao nga namong tao usay nga ato uman ka nga daghan man diha gani makasasala man gihapon kay nagtutok man sila sa tao. No? Muna resulta igsuon sa mga tao nga nitutok sa tao. Kung ang Dios atong tutukan ug iyang pulong atong tutukan igsuon, ayaya atong kinabuhi kay ngano man igsuon. Amen. Ang pulong sa Ginoo dili gina mausab, no? Unya siya pod nga Dios nga atong gialagaran, ingon siya sa Numbers 23:19 nga siya ngo ang Dios igsuon nga dili kabalo mamakak ug dili siya sama sa tao nga mausab ang iyang hunahuna. Muna atong Dios nga gialagaran igsuon, no? Muna nga ingon siya diri nga ang tanan nagsangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og dautan. Kana magbutang-butang kag istorya. Kana bitang usay kining tao ba nga sig una og dautan hantod magdamgo na lang di maayo. No? Tu kasi sig una og dautan batok siyang isig ka tao. Sig una og dautan. No kana may uban igsoon nga self-righteous kaayo. No nga kana bitang gusto siya nga siya gilabaw. Gusto siya nga siya ra gyud ang maayo. Nya ang Ginoo kay wa may pinalabi. Lingon na sa Roma 2:11 nga, ang Dios walay pinalabi. No? Hukman ta niya, sumala sa atong, kay just man siya, just siya nga, maghukom sa tao. Dili ta niya hukman nga, unsa direksyon, just ang Ginoo. No? Amen. Just ang Ginoo. Muna nga, dili na gyud ingon siya nga, dili na magbuhat og dautan. Unsa pa man ang mga dautan, no? Ingon siya diri igsuon, basahon kay nako ha. Nga, ingon siya, 2 Peter 2:20, kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi silang pag-ila sa atong Ginoo. Sila ang mga tao nga nakaibalo na ba sa kamaturan nga giila na nila nga yes, ikaw ang Dios, Lord Jesus, ikaw ang Dios nako. Oh, insya
Kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi silang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Unya magapos ug madaog pag-usab niining mga butanga, mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto, no? Unya ingon sa direksyon sa 21, maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa kamatuoran nga dalan. Maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa mahibalo ug unya mubiya sa balaan nga sugo og sugo nga gihatag kanila, no? Nya ingon sa direksyon 22, ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon, ang iro mukaon sa iyang sinuka ug ang baboy nga humanay ligua mulunang pag-usab sa lapok. Muni mahitabo igsuon, muni siyang gihulagway sa isa ka tawo. Kaningon man siya diri nga ang tanan nagsampit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan nga dili na magbuhat og daotan. Pero sadto si nga daghan jud kay imo makita igsuon nga compromise sila, compromise. Kung unsay gibuhat sa mga kalibutanon igsoon, ila po nang gisunod, ila po nang giawat, dili sila magpalupig. Naningon na ba ang pulong sa Ginoo? May panalang unta nga wala sila mahibalo sa kamatuoran kaysa nahibalo sila sa kamatuoran. Unya nagpagapos sila pagbalik, sama sila sa iro nga nikaon silang suka, sama sa baboy nga human siya gihinluan, balik siya glunang sa lapok. Hallelujah. Amen. So muna sa igsuon nga kining pulong sa Ginoo ba nga kanunay tanggi gipasidanan, kanunay tanyang gitudluan kay ingon gani ang pulong si Timothy 3:16 nga ang tibuok kasulatan gisulat uban ang lamdag sa balang Espiritu Santo ug kini mapuslanon sa pagbadlong, sa pagsaway ug pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong balaan at tubangan sa Dios. Muna nga kanang natay kanang usay sa atong mga kinabuhi nga masaway bitaw, pero praise God na lang gid kaayo kay matudloan ta pinaagi sa iyang mga pulong nga dili na bitaw kailangan nga kanang kuhiton pa kasi imong kauban nga uy puto imong gibuhat dili maayo. So pinaagi sa imong pagbasa sa pulong sa Ginoo igsoon muna mo koreksyon na sa ato, mo tudlo na sa ato, mo saway na sa ato, mo nang naiuban nga mo ingon sila nga unsa man nga pastor nga mangigo man sa kuha. So kay ang Ginoo malagi, ang Ginoo nakita man gud sa Ginoo kung unsa ang kinabuhi sa tao niya. Mingon dayon nga sa man siya pangigo man, pero abito ni mga gison wala na gituyo sa pastor o kinsa man na magwali nga gigo ka, kundi gituyo lang gina sa Ginoo igsuon para ikaw makasabot nga ang kanay imong gibuhat dili maayo, no? Kay badlongon ka sa iyang pulong, sawayon ka, tudluan ka. Kay kung dili ka tudluan sa Ginoo, dili ka disiplinahon, dili ta mahibalo unsa ang maayo. Hallelujah. Kay usahay kita magbuhat ta ka ng kinaugalingon nato nga balaod, no, balaod sa tao ba nga sa unsaon ginato buhat igsuon without the guidance of the Holy Spirit, pakyas gid ta. Mo man ay nahitabo sa Old Testament nga grabe ang balaod nila gibuhat didto, no? So nakita sa Ginoo nga pinaagi atong pagtuman nila nga adto nga mga balaod, wala sila nahingpit at tubangan sa Dios. Sumunang gibuhat ni Jesus nga, gibuhat samahan nga gilansang si Hesukristo, giputol niya ang balaod ug karon naanata sa under na ta sa kanang love, gugma na. No, dili na sa balaod kay kung ato yung kuanon igsuon ang balaod, no, ato na lang siya gisulat na siya igsuon kay mura na siya shadow bang atong panigignan na sa atong mga kinabuhi nga nagibuhat ang mga unang mga tinun-an ni Jesus sa una nga dili dito maayo kan panigignan, no, panigignan nato sila mga igsuon, dili po nato isa likway kay mura man sila kanang kuan ba kanang shadow kanang sako na kayong kanang panigignan nato igsuon, no, nga natay kanang awatan ba nga dili maayo iyang gibuhat ani, no? So muna siya igsuon nga kita nga nahibalo na sa kamatuoran igsoon kinahanglan nga lig-uno na to kanang lig-uno na to atong pagtuo nga mubarog ta yung nga isa sa Hebrew 10:23 nga hold fast your confession without wavering on it, no, kinang hupta na to atong pagsugid sa walay sa manigsuon say pag kanang dili pag muliko ba kanang dili bitaw mausab no, dili mausab ang atong kanang ipamulong igsuon, no, kay mo nagingon nga sa diyang nagampo ta humanatok ampo, napasalamat ta, unya niabot ang atong kaaway igsuon, unya nausab na atong pinulungan igsuon, muna nga kita ay nagbungkag sa atong mga pag-ampo. Amen. No? Kita rin nagbungkag. Muna nga ang pagtudlo gyud ni pastor sa tuwa igsuon, muna ang super ayahay gyud kay ang mga membro sa Word of God Spirit and Life kay ang tanan gitudlo ni pastor biblical man gyud.
no? Kay kung dili pa siya biblical igsoon, makaingon gud kanang uban gaingon kulto, makaingon sila kulto kung wala na di nabasa sa pulong sa Ginoo. Pero naaman ang gitudlo, naagi din mabasa. Sa una bag-o pa mi maana mi nga, lang mingon magid sila kulto nya. Kami ni Linlin maana mi nga sige lin ato ta didto lin ana. So pag kuan na eskwela ta, dadala mig Bible. Pag ana po namo, o sige ukban ninyo. Unamang gid diri mabasa namang gyud, no? Muna di kita makaingon nga kulto kay pulong man gina sa Ginoo. Hallelujah. No, dili man gid in line man gid sa word sa Ginoo. Excuse me, kung dili pa siya in line igsuon, muna makaingon ta nga kulto, no? Muna igsuon nga magbalig-on ta diha sa niya si atong no, yung sa diri nga apan ang lig-on nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili gayud matarog. Muna di ta matarog. No, muna di ta matarog igsuon sa atong gibarugan nga mao ning pulong, no? Pulong sa atong buhi nga Dios igsuon. Pulong ni Kristo. Muning diha ta nag salig. Hallelujah. Diha ta nag o sa kuan pa diha ka ni sandig ba? No, diha ka nagsandig sa pulong sa Ginoo. Unya kada imong gisaligan igsuon nga lig-on nga mao ang bato. Si Kristo ang bato. Diha ta nagsalig, diha ta nagkuan sa iya igsuon. Diha nato gi paymutang ang tanan nato nga kanang pagsalig diha sa iyang pulong nga mao si Kristo Jesus. Munang di kita matarog igsuon. Ayahay kay ta kay ngano man igsuon. Natay kanang pulong ba? Nay pulong sa Ginoo nga nang ang Holy Spirit nga mo comfort siya sa atoa, mo guide siya sa atoa unsa atong buhaton. Kay every time mangutana ka to bagon ka siya sa iyang mga pulong. Muna nga bulahan tinuod jud makaingid ko nga tinuod jud Ginoo bulahan jud mo basa kay every time nga naay mo mga damgo nya dili ka makasabot mangutana ka sa Holy Spirit unsa ibot pasabot pag ukab nimo sa Bible tubagon ka diretso. Muna makaingana ko nga salamat jud kay Ginoo nga Holy Spirit nga the best jud ka nga magtutulo sa mong kinabuhi nga Amen. masabtan nato ba masabtan nato ang kanang mga buot ipasabot. Muna ang Ginoo gyud sa the best gyud ang atong buhi nga Dios nga gialagaran nga kanang mukuan gyud siya mga igsuon kanang mo kuan sa tuwa mo guide nga munang pasalamat ta kanunay nga kanunay ta niya kuan bitaw gigayran nga to sa kinabuhing madaogon ay pinaagi man ni siyang mga pulong igsuon. Muna nga kana bitong magwali si pastor magsulat ko usay ako lang siyang ikanang i-summarize ba kay pag ukab din ako na masabtan din ako na muna siya ang buot ipasabot, no? Kinahanglan gid nga magtuon kita sa pulong sa Ginoo kay kung di mo kita magtuon sa pulong sa Ginoo kana bitong kuan kay ta kanang pildiro kay ingon ba ang Joshua nga kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi o kanang iyang gibutang dito igsuon nga aron sa tanan nimong buhaton ikaw lampuson, no? Amen. Mahimutang magmadaogon ba nung nagmadaogon na magita igsuon tungod kang Kristo Jesus. Muna nga ang tanan mga buhat diri sa kalibutan igsuon mga kanang ingon guys sa diri o sa basahan sa nako sa James. James 1:12 basahon nako diri ha. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kasi sa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Amen. So bulahan ta igsuon, no? Bulahan ta mula gid akong giingon nga makabarog ta sa mga kuan sa kaaway bitaw nato igsoon mga pagtintal, mga pagsulay, pinaagi ra gyud sa pulong sa Ginoo nga mao atong armadura, no? Kana bitong ikinabuhi nato igsuon ba kanang ikinabuhi nato kay kung dili nato ikinabuhi igsuon mura ra man gyapon wala, no? Murag wala lang gyapon, murag wala say pulos. Sayang. Sayang kaayo. Pero kung ato siyang ikinabuhi igsuon makaingon gyud taon niya kana pong ikinabuhi nimong pulong sa Ginoo niya ingon sa James 4:7 kana gyud kay kana magud siya mo ginang nasinatian gid nako ba nga sa diyang magmasinugtanon ka sa Dios siya nga pag masinugtanon sa Dios sukli ang yawa ug ang yawa mudagan. Unya kung dili ka magmasinugtanon igsuon ikaw ang mudagan, no? Kanang mahimo kang kuan ba katawan kasi mong kaaway. Pero kung ikaw magmasinugtanon ka duwer ka sa pulong sa Ginoo pag-rebuke nimo sa kanang mga kuan igsoon say bation nimo si mong lawas para sa gahapon natin Joy ba kay sige lagi ming lakaw niya dili biya gid init anak ko salamat kay Ginoo nga kaning init dili gini makadulot sa muaw niya pag uli sa balay kay kini yung duha na kung kangipon sus di gid siya sakit ba di sakit niya kini pagid akong mata diri
wala na gani siya karon o kanang murag ni action siya gubag kanang tawgon to nilag bulinggit bitaw. Kanang dili to di ba dili kanang dili bi siya sakit niya. Bulinggit mo na. Oh, bulinggit man na siya niya. Matod pa sa tawanon ng lili daw. Yawa rin ng lili. Nang ana man gyapon sa mga kuan katigulangan siguro nang lili ka ba kung sa Lili lili siguro ana na. Pagtanaw na ako sa amin ako nga hala oy akong kanang duha kang ngipon digit sa sakit ay niya. Ang ako paging diri sa mata kanang bulinggit ay tawag Oo. ng bulinggit. Niya tubang ko sa amin. Sultihan na ako nga. Ikaw espiritu sa ulo sa akong ngipon. Sultihan ta ka nga mapaig ka. Malaya ka in the name of Jesus. Ikaw tudlo ng espiritu sa kanang bulinggit. Kay kung anam ito nimo siya dili gid siya sakit ba? Nya pag-ana nimo murag hubag kay mong mata imong paminaw. So akong kuan ng espiritu sa bulinggit nga iya man na sayawa gud nga bisag tirtirahon kaniya ba. So tugad bida glory sa una mawala ang sakit sa ngipon, inom pa og pila ka dulpinal, pila lang ka minuto, mubalik na sad. Lahi na pud imong imnon buyong-buyong lagi ati Joy. Punstan niya, Gardan, Planax, mga tag 500 pagid ml, miligramo niya. Sus mo pamina nimo buyong-buyong na ka ba? Pero karon tugad bida glory kay ang uban may sila imna na nag-antibiotic. Kanang mga bulinggit. Imna na antibiotic pero nakaana ko Lord salamat Ginoo tinuod gyud imong pulong Lord nga kung magmasinugtanon lang gid mi sa imong mga pulong Ginoo makasukol gid mi sa among kaaway. Amen. Muna kagahapon ako ni sige kwarati jud tugad bidag glory. Ang akong sakit sa ngipon wala na tugad bidag glory lang. Unya kaning dire gahapon kay dili gid siya sakit gahapon pero karon mapahira na nako siya maana na nako. So tugad bidag glory. No igo ra gid ta igsoon magmasinugtanon na gid ta kay kung dili man gud ta magmasinugtanon nya mo review ta sa tong kaaway pikatan rata niya karagi hong kuan ba na kawatan kay ka kawatan ka sa iya sa Ginoo kanaw niya once pud nga kuan ka kanang dili ka magmatinong pa kanang dili ka duwe sa Masugtanon. pulong sa Ginoo guilty mangud ka Oo. guilty ka ba kanang nasayod yun ang imong kaaway nakabalo mangud sa imuha nga tumuo makakawatan man ka ano dili man ka duwer pareha rata ana ba pero kung kuan ka kung nakabalo ka kinsa ka atubangan sa Ginoo sama ka sa liyon nga isog. Amen. Kapag ang mo nang giingon wala na ko na limot bitaw nabasa gid ako nga ang tawo matarong sama sa liyon ka isog nga walay gikadlukan. Amen. Ano man dili ka mahadlok kay balo kang kinsa ka atubangan sa Ginoo. No nakabalo pud ang Ginoo kinsa ka mo nang natay ka ng kaisog nga mo atubang sa tong kaaway nga musukol ta kay naibalo man ta nga kanang righteous ta nakabalo ta nga kanang wala tay gibuhat nga dili maayo atubangan sa Ginoo. Kay bisag unsaon natog tago-tago, wala gid tinaguan nga dili mayagyag, no? Amen. Wala gid tinaguan kay kanang accuser ba gid ang yawa, di ba? Oo. So ang Ginoo pod, ang Ginoo just gid ang Ginoo pod, no? Muna nga pasalamat gid ta mga igsuon kay ang pulong kanunay nagtudlo sa tua, nagpa-remind kay kining pulong mula gid ang ingon nga matag pulong nga atong mabasa o manungog nato bisan si kinsa ang magwawali naanay buot ipasabot ang Ginoo ana mo nang dili nato imuon bitaw nga ato uman ka ana kay ang Ginoo manggod ka nang magpadayag siya nga kini siya kay nagampo ta nga Lord salamat nga imong pulong haom ug tukma sa Amen. tanang naminaw karon ana so nga kabalo nga katong gipadayag sa Ginoo yung ka nga, dili man ni para sa kuha, pero wala ka kabalo nga, nay, nagkinahanglan adto, nga naminaw. Wala ka kabalo kay, tungod kay, dakan biya ang naminaw, di ba? Amen. No, munang, to God be the glory nga, mahimo man ginato ang tanan pinaagi kang Kristo Jesus nga, mo'y naghatag ka na to kusog, dili, munang moingon gid ta nga, Lord, ikaw gid among ituboy, ikaw gid among pasalamatan, ikaw gid among pasidunggan sa mga kinabuhi kay imo maning buhat no muna nga ingon niya sa Ephesians 2:8-9 nga walay makapasigarbo kay naluwas ta pinaagi sa grasya sa Dios dili natong buhat mo nang walay makapahambog tungod kay dili atong buhat nga sa una nakaanak ko ba nga tinuod jud no nga nganong manghambog man ta nga dili man kita nagpalansang sa cross. Dili man kita gibunalan gi kurunahag tunok si Jesus Christ man sige atong ipat si garbo sa Amen. tuboy na sa atong kinabuhi dili atong kagalingon ako gyud ako na gid ni no kanang kuan kay ba na ako gyud murag ikaw na tuboy ni imong kaugalingon ba which is nga dili gid siya maayo nga tuboy ni imong kaugalingon isa ra gid atong ang ituboy nato igsuon si Jesus Christ ra gyud kay mingon ta naka-eskwela ko sa Moni ni graduate ko sa Moni
No nga, ang tinuod lang gidigsuon nga, dili kita, kay dili na atong buhat, kung dili buhat na ni Kristo Jesus. No? Amen. Siya ang nagbuhat, ana. Siya ang nagbuhat, ganong makabuhat ka, tungod kay siya ang namuhat sa imong kinabuhi. Dili ikaw igsuon. Munang dili ta makapagarbo sa atong kaugalingon nga, kita na, may tao, dili gyud kay usay na yung mga tao nga, tuboy nila lang kaugalingon, dili, kay nga naman, si Jesus Christ ra gyud atong ituboy mga igsuon tungod kay siya ang nagbuhat. Nganong mabuhat na to ingon mo ang ubad nga kanang patay ang pagtuo kung walay buhat. Yes, tinuod man na. Pero dili pud nato mabuhat kung wala pud ang Ginoo. Siya pud ang hinungdan nga mabuhat nato kay we can do all things to Christ who give us strength. No? Kung Amen. dili kung wala pa siya naghatag sa atong kusog igsoon, dili nato mabuhat. That's why nga dili atong kaugalingon ato ipahambog si Jesus Christ. Ikaw, Lord Jesus Christ, mo anay ko, ikaw, Lord, kay ikaw ang tag-iya sa mong kinabuhi. Ikaw ang nagbuhat para maluwas mi. Ikaw ang nagbuhat nga nung supit kayahay among kinabuhi. Amen. Hallelujah. Amen. So, dalaygon kay atong buhi nga Dios igsuon no nga. Time naman gyud. Hallelujah. Dali. Salamat sa Ginoo nga oh. Haw mugtukma gyud. So, salamat kay sa atong buhi nga Dios igsuon no sa iyang mga pulong nga para to sa tuang tanan igsuon. Amen. Hallelujah. So magampo na mi sa closing prayer. Hatag na ako kang Ate Dunya Joy. Hallelujah. Yes, magampo sa mi. Salamat kadtong mga pulong ba? Hallelujah. Lord, I love you, Father God. I love you, Yes. Lord Jesus. I love you, Holy Spirit. Father God, salamat sa mga pulong nga amo nga gi-share diha sa kahanginan, Father God. Salamat kay kadtong mga pulong Ginoo makapalig-on na mo, Father God, bisan pa ang Yes. naminaw Ginoo. Salamat nga na buksan na ilang spiritual eyes, Father God. Salamat Lord kay ikaw gituboy namo Lord sa tibuok kalibutan nga ikaw Lord ang amo Dios. Ikaw lang Lord ang amo kaluwasan, ikaw ang amo pag-asa, ikaw lang Lord ang amo great healer, Amen. great provider, great protector sa amo kinabuhi, Yes. Father God. Lord, walay makakawat Lord sa imong mga pulong sa Amen. amo kinabuhi, Father God. Kaya ang imong mga pulong Lord, labaw pa sa kabililhon sa bulawan, Father God. O Lord, nagapasalamat kami Ginoo nga ang imong mga pulong nag-prevail na sa amo kinabuhi, Amen. Father God. Hallelujah. Mututok gid kami Ginoo sa imong mga pulong, dili mi mututok sa pinulungan sa mga tao in Jesus name. Bisan pa Yes. Father God sa pag-uli namo karon Lord, salamat sa imo kwan proteksyon, salamat sa imo mili nga dugo nga nagtabon Yes. sa amo kinabuhi, mas kaasa kami paingon safety nga amo kinabuhi tungod Amen. ikaw nga amo magbalantay wala na kulang namo diha kanimo, wala kaaway nga mo prosper, Father Yes. God, dili kami makita Yes. Lord sa mga dautan nga tao in Jesus name. Dalaygon Yes. ka sa walay katapusan, initanan ginabalik namo dungo gimaya pagpasalamat diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. God bless us all. God bless. Thank you, sir. Ang pulong sa Dios espiritu kini ug kinabuhi. Juan 6:63. Ang pulong maoy moayo sa imong sakit. Ang pulong maoy mosulbad sa imong problema. Ang pulong muhatag og kalipay nimo. Ang pulong muhatag og kalinaw nimo. Ang pulong muhatag og kinabuhing walay katapusan. Paminawa si Pastor Alfred Berandal Kaslam. Matagbuntag og matagabii. Sugod alas 4:30 ngadto sa alas 5 sa matag buntag ug alas 8 ngadto sa alas 9 sa matag gabii. Sugod adlaw Lunes hangtod sa adlaw Domingo. Pastor Alfred Berandal Kaslam dinhi sa RPN DXKO Tele Radio. Daghang salamat.